Ang pulong Jesus nagkahulugan og ang Ginoo miluwas kanato. Nya si Jesus ginganlan sad og Emmanuel. Ang kahulugan sa dana, ang Dios ania uban kanato. Sa inyong paminaw, hain may nag-una? Ang Dios muluwas nato o ang Ginoo ania uban kanato? Lingi ay mong tupad, nahait kay gauna na. Ug atong tanawon ang order sa aksyon, una ka muluwas sa tao, mukuyog usa kaniya, or imo usa siyang padulan, nanglitan hapit na siya maanod sa tubig. Unsa may imong buhaton? Imo siyang iksahag pisi aron siya og ikaw dunay koneksyon. Nya imo dayon siyang birahon, kay kung mobira ka pisi nga wa pa siya mugunit pisi, maluwas siya, dili? Bright children. Mo na ang Ginoo nangitag paagi nga mahimo usa siyang uban kanato. Nya kinsa may iyang gihimong instrumento aron mahimo siyang uban kanato? Ang una gyud, ang mahal nga Birhen Maria. Plano ginas Ginoo nga mukuyog siya nato. Matud pa sa unang pagbasa, ako gyung paanhaon kaninyo ang usa ka hari nga tawgon og manluluwas sa katawhan, ug harian niya ang iyang mga katawhan gikan sa silangan, sa kasadpan, sa amihanan ug sa habagatan. Ang tanan gyung tao iyang harian. Kay sa una manggod, ang mga hari tribal ba, kanang depende sa among mga kaliwat. Nya hari ko diri, hari sa kadiha, mag pinatyanay ta aron nga ilhon og kinsa gyoy hari. Pero pag abot na kuno aning bag-ong hari, iya nang tigomon ang katawhan sa tibuok kalibutan. Og mao na si Kristo. Nya kinsa may iyang instrumento? Ang una, ang mahal nga Birhen Maria. Ikaduha nga instrumento mao si kinsa man? Ngatog na mo? Mao si Jesus. Ade si Jesus. Si Jose. Wa gyud mo'y reaksyon, no? Kana bang mura ra gyud mo gaduka. Ningon tani dili pa diri si kuan oy, si Jose. Si Jesus gyud maoy mo tao. Ah, ingon si Jesus. Ingon. Oh. Wa gyud ba? Sus, luya ning asa man ni amo dinhi mo tiwas og pangatog. Si Jose. Ngano man, tungod kay dili pwedeng dili mahimong tao si Jesus. Unya mahimo ra gyung tao si Jesus nga tinuod kung ianak siya og usa ka inahan, imabdos usa nya dayon ianak. Unya kay sa balaod sa mga Hudiyo, kung ang babae magmabdos unya way bana, ila nang i-accuse or hukman nga mananapaw. Nya ang silot sa babae nga mananapaw, batuon hangtod mamatay. So dili maanak si Jesus kung si Maria masakpan sa mga silingan nga niburot ang tiyan pero way bana. So nangita ang Ginoo og bana. Pero si Jose wa kahibaw nga si Maria pamabdusan sa Ginoo nga di pa niya hilabtan. Lisod sa na oy. Kana bang nanakay uyab, unya sinayura na mo, nya namabdos, wa pa gani ka kahikap. Kinsa mang lakiha dinhi nga musugot nga mga sawa ka nang wa pa gani mo hikapi kay giampingan nimo ang iyang virginity, unya namabdos na noon. Itaas ang kamot, naa man daghang mga laki dinhi, kinsa ninyo ang musugot ana? Adi na lang ng uyab, kanang imong asawa, wa na mo'y hilabtanay kay luya ng lawas. Ni kalit lang kamabdos sa sige niyang liktor dinhi, sa sige niyang liktor. Nang mabdos na hinoon, kinsang mga banaha nga moingon ako ning anak? Taas ang kamot. Natanawa, di ba? Wa gyud. Buutan ko na imong asawa, gasige ko nagliktor, suod ko kay nagang pari. Nya wa na mo'y hilabtanay kay luya na lagi. Kay gulang-gulang na. Nya, nagsuka-suka na noon. Unsa may imong hunahuna gyud? Na disgrasyas pare. Kay ang pare batan-on man ang pare, no? Ana. Ayaw, hunahuna gyud nga lalang kini sa Espiritu Santo. Ah, ana. Nga akong asawa nabuntisan gyud sa Espiritu Santo. Ana. Ah, di oy, lisod kay na. Mao to si Jose ning aksyon gyud og biya. Iyang biyaan si Maria. Iya na lang ipapatay si Maria. Pero dili siya maoy mosumbong kay iya man tatong katungod nga isumbong niya si Maria sa authority. Pero ingon siya, "Muhilom na lang kog exit aron nga dili na ko'y musumbong, bahala nagkinsay musumbong unya ani niya, basta dili lang ako." Ana, pero gipukaw siya sa anghel ni Anghel Gabriel, ingon siya, "Ay kahadlok Jose, pangasawas Maria kay lalang nas Espiritu Santo. Virgin gyapon nas Maria, putli gyapon nas Maria, gipamabdusan na sa Espiritu Santo." Nya tin-aw kay instruction, manganak siyag lalaki, nganli siyag Jesus kay mangluwas siya sa katawhan, kay ang gisulti sa propeta, matawo gining manluluwas diha sa babae nga virgin or ulay, mao na ang imong uyab. Nya dili ka ma-proud nga ang imong anak nga giangkong anak, anak sa Ginoo, nya ang imong asawa virgin yapon? Di ka proud ana? Ingon de Jose, "Bitaw, no?" Ah, balik din siya, obedience to the will of God. So ang instrumento sa Ginoo, mga instrumento sa Ginoo nga ming connect, mipa-connect sa manluluwas, nganhi nato nga mga luwasonon, una, obedient to the will of God. Obedience. Ikaduha, silang duha, pulos mga kabos. Kabos si Jose, kabos si Maria. Ikatulo, si Jose ug si Maria, pulos mga tawgo natog virgins, pure. Naa sila'y purity of their body, purity of their hearts, purity of their minds. Tulo ka, at least tulo ka main qualities aron ang Ginoo mo-connect nato ug muluwas nato. Lingi ay mong tupad. Ingna naa ka ng tulo. Ingna virgin ka. Ana. Ikaduha, di ba ka kusog musupak-supak? Obedient ba ka sa Ginoo? Ikatulo, nahigugma ba kas kakabos? Kana, wa gani ning tulo, dili ta mahimong manluluwas, dili sad ta mahimong instrumentos kaluwasan. Kani gyung tulo. Ni asa man ni makit-an kaning tulo kahiyas? Naa na sa mga pari nga giordinahan og sa mga consecrated persons, kanang mga religious brothers and religious sisters and nuns. Naa na diha. Amo nang gi-embrace, kaming giordinahan o kanang mga consecrated persons, gi-embrace namo ang gitawag og three evangelical counsels: poverty, chastity, and obedience. Mao na ayaw mo paghunahuna nga kining among dili pagminyo gapa as if lang mi ani, nga kining among wa pagminyo. Pakitang tao ra ni niya, magkinit-anay ra ni Miss Madre dito sa Luyos Kumbento. Usahay mahitabo sad na. Pero di na maoy nature nga among gi-embrace. Amo na gyud nang i-violate ang among obedience, ang among chastity ug ang among poverty, maguba dayon ang plano sa kaluwasan. Maguba. Mao na si Jesus nagpili og mga tao nga iyang giordinahan sa pagkapari, kadtong 12 ka apostoles. Ug ang 12 ka apostoles mao na say ni-ordain og mga tao aron mahimo nilang mga successors hangtod karon ni ani gabarog sa inyong atubangan. Connected pa ni ngadto sa first pope nga si San Pedro, ug mao kana nga maong connection aron mobaha ang kaluwasan. Way laing makapahimo ni Kristo nga uban kanato, ang pari ra gyud. Giingnan ang imong mga anak diha, kanang mga laki dihang batanon, ingna, "Pagpari, dong." Nya kana sa mga batanon babae, labi na ning ato mga PYCC, ato kunong ingnon, "Pagmadre, day." Nya moingon din na sila, "Di ko katilaw." Ya, si Jose wa mo tilaw ana, si Maria wa mo tilaw, pero silang duha gitagbaw sa Ginoo. Gitagbaw, perfect satisfaction. Wala ka nang hahanapin pa. Tanawan ang mga mitilaw, kaning ni aro mga nangaminyo, nga wa say klaro. Tanawa, di ba na nagbuwag na? Pero ay mo kabalaka, daghan sang pari nang gawas sa pagkapari kay mutilaw. Daghan sang madre nga nang gawas kay motilaw. Ngano man, ilang gi-violate ang obedience, chastity, and poverty. Oh. Mao na dinhi akong pagdumala ninyo, di baya sayon, pero naningkamot ko aning tulo. Usahay magkadagma-dagma ko sa huna-huna, sa pulong, sa buhat wa kay ko madagma. Pero sa huna-huna ug sa pulong, sorry, maninghag ko, hadlok ang mga lectors, hadlok kayo ang ubang choir, hadlok kayo mga sakristan, hasta mga staff din eh, magkurog-kurog na sila moabot ko. Jutay ra nila ang malipay, "Hala, nanas Father," kasagaron, "Hala, Father, Father, nana, Father, Father." Ano? Maluoy baya ko nako, maluoy ko nako. Nga naman, dili naman gud ko obedient, usahay domineering. Pasaylo ako ninyo ana, ha? Wasad ninyo i-compassion ay. Moingon so, "Merisi, merisi." Ayaw na, sad, saylo ka lang sad mi, usahay ba? Kay kami manggod, doon nami gitawag og technical mission sa among pag-ordain o sa among pagka-assign sa parokya. Unsa may among technical mission nga mao say mission sa simbahan? To govern, to teach, and to sanctify. Tanang pare, labi na gyud ang mga obispo, labi na gyud ang Santo Papa, ang main mission namo, to govern, to teach, and to sanctify. Anha mi diha mapildi, usahay siyawa ini govern namo. Kana bang imo na bang kontrolon ang tao kay governance god, di ba? Govern. Unya teach. Tanawa na mga teachers, di ba isog kay na sila? Kasagaran gyud mga mo teach, isugon gyud naong. Kinsay mga teacher din hibi, taas ang kamot, ay mo pamakak, mataktak mo sa inyong trabaho, basta kuan. Sige na, isang kamot, mga teachers, teachers, ay, di ba wa gyud mo isa ang uban? Ay, dito, mauwaw to, ingnon ra ba ta nga isugon? Isugon man gyud ang teacher mo teach. Bisa ka mo mga ginikanan, teacher man sad mo sa inyong mga anak, di ba? Isugon gyud na. Pero nindot bulahan ang mga teachers nga humble. So sa ato, sa amo untang pag-govern, we govern with justice and love. Mao man gyud unta nay among virtue, justice and love. Unya dayon sa among pag-teach, teach with compassion and Generosity. Compassionate and generous. Unya, amo sang pag-sanctify, sanctify with your purity and sacrifices. Mao na among pag-sanctify. Mao na si Jesus, siya nagpakamatay. Si Jesus, generous and compassionate. Si Jesus, loving but very just. Di ba? Nya, tanaw-tanaw ninyo sa akong pagduma diri, nihaom pa ko, connection pa ko sa kaluwasan nga ninyo. Unya, mo-obey mo sa akong itudlo. Kusga. Kusga ba? Mo-obey, mo sunod mo sa akong itudlo, dili? Pamalit mo og slot. Lagi. Kay bao sa na inyong response aron mahimo sad nga connection sa kaluwasan ang simbahan ngadto sa inyong pamilya. Palit mo og slots aron ang ato dining misyon sa pag-govern, misyon sa pagtudlo, misyon sa pagpasantos magpadayon. Nagkinahanglan man ni og material aspect. Ang pag-govern, nagkinahanglan kanilang atong pagpaayos mga balay, part man as governance, part man na sa teaching nga magtinabangay ta, pagtabang sa mga kabos kay matud pa ni Kristo, paghatag mo'g maayong balita ngadto sa mga kabos. Ug unsa may pinakamaayong balita? Pakan-a ang gigutom, tagaig balay or pasudlas inyong balay niya. Di man san masuod diri tanan, ato na lang ayo-ayohon ilang balay. Di ba? Mao nang atong slots na atay CTO. Niya kanisang atong gitawag og SBF DAG kaning pagtukod sa kumbento, kay ang kumbento anha di ang magsunod, magsugod ang governance, teaching and sanctifying na diha ang mga puy-anas pari aron dali ra silang maduol, naa sa diha ang pag-welcome sa mga transients, naa sa diha ang formation center sa mga organizations. Mao nang magtinabangay ta ani. Sige, tan-awon bitaw natog mo-connect ba gyud mo. Atong SBF DAG as of yesterday nahalina na tag 3,922 ka slots, naa pay 56,078 ka slots nga available, tag 500 ni per slot. Akong challenge ninyo kanunay nga gikan karon hangtod sa New Year ug wa pa kakapalit og slot, bisag usa lang ka slot ani 500, palit gyud gikan karon hangtod New Year. Sige, lingay mong tupad. Nakapalit na ka? Nya may mga gani man na, congratulations, nahimo na kang connection sa kaluwasan. Nya kanang moingon wa pa lagi, paningkamot aron mahimo kang connection sa kaluwasan. Unya, lain sang connection nato sa kaluwasan ang CTO na natay halin nga 62,342 ka slots para nis ipaayog mga balay. 1,658 na lang ka slots ang nahibilin. Yes, pakpakan na to, gamay na lang. Tag 100 per slot. Nya 300 natay 300 slot challenge. 39 na sad ka 300 slot challenge ang atong nadawat. Kutob ni nato ibaligya December 25. Sige lang gyud mo palit og CTO hangtod December 25. Kay musubra mas maayo. Kay naapay dili na nato kaning 140 kabalay, dili lang 140, hapit na mo 160 kabalay ang nagsigig apply nga tabangan unta nga atong ayuhon ang ilang balay. Labi na gyud ang akong kaluy-an kana gyung buslot og atop. Okay lang nang bati og bongbong kay okay ra man na kana gyung atop kay muto man gyud, di man gyud katuog. Mao na atong tabang-tabangan ha. Palit mo ani. Ang atong DSAP niabot ng atong halin og 150. 20 na lang ka slots ang nahibilin. Tag 500,000 pesos per slot ni siya. Hinaot unta nga daghan sang mupalit ani hangtod December 25. Kining tanan, mga igsoon, aron ni pagtuman nga mahimo tang koneksyon sa kaluwasan gikan ni Jesus, ni Maria, ni Jose, sa mga apostoles hangtod matapos ang kalibutan. Mao na kining simbahan nga atong tukuron, kining simbahan nga atong atimanon, mao ni ang sentro dinhi. Anhi ang atong converging point aron ta magkahiusa nya ngadto din tas mga kapilya. Mao nang ato sang gitabangan nga mga kapilya maarang-arang sad. Nya adto dayon sa atong mga panimalay. In short, maghinatagay ta, magtinabangay ta aron mahimo si Kristo nga ania uban kanato. Dinhi sa misa, ang pari mohimo ni Kristo nga uban kanato pinaagi nining sakramento sa iyang lawas ug dugo. Nya didto sa inyong mga panimalay, didto sa katilingban, ang pari mohimo sad nga si Kristo uban kanato pinaagi sa mga serbisyo, mga formations nga among ipatuman, himuon ngadto sa mga parokyano. Sige, lingi mong tupad. Ingna magpuyo-puyo pa ka. Kanang nagpuyo-puyo, naputol na ang koneksyon sa kaluwasan. Ingna mag same-sex union pa ka. Og mag same-sex union mo, putol sad ang kaluwasan. Kay ang sala, maoy mo putol sa atong koneksyon. Ingna imong tupad, ayaw na pamalikas ha. Ayaw na pagsigpangasaba kay maputol ang koneksyon sa kaluwasan. Nya moingon sa atong usa, ayaw na sad pagsigig pamakak kay haron di maputol ang koneksyon. Ug labaw sa tanan, ayaw na paningil anang utang aron di maputol ang koneksyon sa kaluwasan. Di ba? Nya moingon sa nang uban, ikaw sad di man sad ka mamakak, bayari sad ang imong gihuwaman kay nisaad man kang mubayad, bayari sad aron dili maputol ang koneksyon sa kaluwasan. Kamo sang mga manag-uyab, pag holding hands lang mo, ug magtusik-tusik gamay, gamay lang, ayaw na lang ng layog-layog, kuot-kuot, mangluspad mo ana, maputol ang koneksyon sa kaluwasan. Ang virginity, purity, i-maintain sama ni Jose og ni Maria. Huwata ang saktong panahon nga mao ang sakramentos kaminyoon, una pa mo mobuhat sa angayng buhaton aron dili maputol ang koneksyon sa kaluwasan. Kamo sang mga anak ay mo pagsigduwa ang computer, sige na lang computer, computer, basig maputol ang koneksyon sa kaluwasan. Wa na mo'y relasyon sa inyong ginikanan ug sa usag-usa. Kakuha mo? Ah, manindog na ta katong dunay koneksyon sa kaluwasan.